sa pag-ila nato sa kalainan, sa balaan ug dili balaan. So dapat kabalota mga igsoon mo determine sa pag-ila sa balaan ug dili balaan nga larawan. So karon mga igsoon, unsa man diay kining mga larawan nga dili balaan? So nga matawag nato Diyos-Diyosan. Unsa ning mga larawan nga dili balaan nga matawag nato Diyos-Diyosan? So tubag, mao kining larawan ni Astarte, ang Diyos sa mga taga-Sidon, o kang Mulok, ang malaw-ang Diyos sa mga Amonihanon, o kang Kamos, ang Diyos sa mga Muabihanon. So mao kini ang example sa larawan mga igsoon nga dili mga balaan. So asa man kini nato mabasa mga igsoon? Mabasa nato kini diha sa 1 Hari kapitulo 11 bersikulo 33. Og dili lang kana mga igsoon, naapay daghan. Ang larawan o ribulto usab ni Bel og Nibo. Nausab kini usa-usab kini sa mga larawan nga dili balaan o mga Diyos-Diyosan kun bakak nga batala. Sumala sa sulat ni Propeta Isaiah kapitulo 46 1 ngadto sa 6. Og dungagan pagayud nato mga igsoon, kining mga larawan nga dili balaan nga gikasilagan sa Dios sumala sa Isaiah kapitulo 45 bersikulo 16. Ang mga larawan o ribulto ni Stikot, Binot, Nigal, Asima, Nibhas, Tartak, Adramelek, Anamilik, sumala sa 2 Hari kapitulo 17 30 ngadto 34. Og kang Sakot og kang Kaywan, sumala sa Amos kapitulo 5 bersikulo 26. Og kang Kamon og kang Amon, ang Diyos sa Tibes, sumala sa Jeremias kapitulo 46 bersikulo 25. Kang Baal o kang Astarte diya sa Judas sa Judge chapter 2 verse 10 to 13. O kang Ahab, Moab o Beelzebub, sumala sa 2 Hari kapitulo 1 ngadto sa 6. So kining mga na-mention nga pangalan mga igsoon, mao kini ang tinuod nga gikasilagan sa Dios sa pagbuhat niini og larawan. Kay kini sila dili kini sila mga balaan, mga nagpaila kini sila nga Dios sa ila pang kapanahunan. So kung inyo kining makita sulod sa simbahan nga Katoliko mga igsoon, mao kini mga tinuod nga mga Diyos-Diyosan kun mga false god o dili tinuod o piki nga Dios. So ari na pud kita mga igsoon sa mga larawan nga gitukod sa Dios o wala gibawal sa Dios o mga larawan nga balaan. Sumala sa Exodo kapitulo 25 17 ngadto sa 22 atras sa tasa 1 nga ang Ginoo mismo nagsugo kang Moises nga sultihan ang mga Israelita sa paghimog halad alang sa Dios sa 3. Mao kini ang mga halad nga pagadawaton: bulawan, plata ug bronze. 4. Dilana nga asol, tapol nga pula, pino nga lino, panapton nga hinimo gikan sa balahibo sa kanding, panit sa laki nga karnero, kanding kahoy nga akasya, lana alang sa suga, pahumot nga insinso, alahas nga kornalya ug uban pang mga alahas nga idayan-dayan sa ipod sa pangulong pari. Og diha sa tabon sa iyang dughan, pahimua sila alang kanako og usa ka balaang tulda aron mupuyo ako tipon kanila. So ambak ta sa 17 nga si Moises nagsugo sa Dios paghimog tapon sa sudlanan, ginamit ang lunsayng bulawan, 114 ka sentimetros ang gitas-on niini og 68 ka sentimetros ang gilapdon. Sa isig katumoy sa tabon sa sudlanan sa paghimog duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan, ang Dios miingon, makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. So dinhi pala nga teksto mga igsoon ato nang mapamatud-an nga ang Dios nagtugot ngadto kang Moises sa pagbuhat og larawan sa kirubin nga balaan. So kung sabto nato mga igsoon, dili di ay tanang larawan gibawal sa Dios. Kay ang Dios makikita sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga iyang gipabuhat. Kay bisan si Haring Solomon mga igsoon, gisugo usab sa atong Ginoo pakulit og mga larawan sa templo na atong mabasa usab diha sa 2 Crónicas kapitulo 3 bersikulo 7. Og sa Ezekiel 41 ngadto sa 17 nga ang kirubin gikulit kini sa tibok palibot sa templo gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa pultahan. So kung ang imong simbahan mga igsoon
walay larawan nga makita, adili ka na simbahan. So basin ka na sinihan. So pasensya na mo mga igsoon kung doon ako'y natandugan nga mga so kini ako dili kini personalan. Og dili lang si Haring Solomon mga igsoon, lakip usab si Haring Osias nga gisugo usab sa Dios paglumpag sa mga Diyos nga larawan. Apan ang monumento sa taong balaan sa Huda, wala niya ipaguba o ipasunog kay lagi balaan man kini nga butang mga igsoon. Mabasa nato kini diha sa 2 Hari kapitulo 23 bersikulo 15. Og sa Exodus kapitulo 35 30 ngadto sa 35 nga si Bisalil nga anak ni Uri nga anak ni Hor sa banay ni Huda gipili sa Dios og gihatagan og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpaanindot. So sa English, design o disenyo aron sa paghimo og mga mainindot nga mga plano og paghimo niini gamit ang bulawan, plata ug bronze sa pagkulit og kahoy og sa tanang matang sa buhat sa pagpaanindot. So dinhi pa lang mga igsoon, masabot nato nga doon na di ay mga larawan nga gipakulit sa Dios pinaagi kang Bisalil. Pagkulit og kahoy may giingon diri mga igsoon. So mao nga naay mga tao sama kang Bisalil gitagaan og kaalam sa Dios pagkulit og larawan gamit ang kahoy. So moingon tag larawan na ginay naw nga makita sa gilarawanan. Unya moingon man sab ni sila mga igsoon nga kahoy may gipakulit brad, dili man simento. Unya ang ribulto ninyo simento man. So tubag naay kinulit sa kahoy mga igsoon og naasay simento. Kay naa may gitawag nga modernization. So kung sa una ang mga balay gamit ang kahoy, so karon ang mga balay simentado na. Kung ang imong cellphone sa una mga igsoon keypad, karon touchscreen na. So importante diha mga igsoon nga kanang larawan nga makita sulod sa simbahan, larawan na sa mga balaan nga girepresenta ngadto kanila. O kining mga teksto sa Biblia mga igsoon nga ilang gigamit sa mga igsoona nato nga mga protestante aron sa pagsupak sa pagtulun-ang Katoliko. So kining mabasa nato diha sa Deuteronomio kapitulo 4 16 ngadto sa 17 nga dili kita pahimuog larawan nga atong simbahon, larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki o sa babae. Wala gayud kita nagasupak niini mga igsoon. Apan atong sabton unsay buot ipasabot sa atong Ginoo niini pinaagi sa kiya o lamdag sa gahom sa Espiritu Santo, sumala sa Juan 14:26. So atong tiwason og basa ang sumpay sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 23 nga nag-ingon, pagmatngon kamo nga dili ninyo hikalimtan ang kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo paghimo og mga kinulit nga larawan sa dagway sa bisan unsa nga gidili sa Ginoo nga inyong Dios. So unsa kuno mga igsoon? Mga kinulit nga larawan sa dagway sa bisan unsa nga gidili sa Ginoo nga inyong Dios. Kay ang Dios siya nga igihan. So mauning mga giingon dinhi sa Exodo kapitulo 23 ngadto sa 5 nga ang Dios abubuan o siloso. So tinuod kini mga igsoon. So ang mga larawan di ay mga igsoon nga gikasilagan sa Dios, mao kining mga larawan nga mao kining mga kinulit nga larawan nga gidili sa Dios. Katong atong nadungog kadina. Mga larawan nga mga kinulit nga larawan nga gidili sa Dios. Mao kini ang gikasilagan sa Ginoo. So katong mga larawan sa mga Diyos-Diyosan o larawan sa mga dili balaan. Kay wala man
Christ, Mary, and saints are used to worship, to honor. Means pagpasidungog. And venerate, not adore. So venerate means to honor o pagpasidungog o pagrespeto or to respect someone or something sacred images. Mga sagradong imahe o larawan. Kama, not adore. Means dili directly simbahon. Kaysa akong gikaingon mga igsoon, wala ako magsimba directly sa larawan o sa mga sacred images. Kundili ang espiritu sa maong larawan sa mga gilarawanan o girepresentahan. So they remind us of God's presence and mysteries of faith. So sa Bisaya, nagpahinumdum kining mga balaang larawan kanato sa presensya sa Dios og misteryo sa pagtuo. Kay sa Hebreo 9:5, ang mga binuhat o larawan sa kirubin, sila maoy timailhan sa presensya sa Dios. Unya sumala sa Isaiah kapitulo 56 bersikulo 5, ang mga larawan sa balaan usa ka handumanan diha sa templo aron dili gayud hikalimtan. So usa di ay kahandumanan mga igsoon kining mga larawan diha sa templo, kining mga balaan nga mga larawan. So kung ang inyong simbahan mga igsoon walay makita sa mga balaang larawan, wala di ay kamoy paghandom diha sa templo. Kay sa Ezekiel 41:17, klaro kayo nga ang bungbong sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa kirubin, diin ang kirubin larawan nga balaan. O kining mabasa nato sumala sa Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 22, mga igsoon nga daw gikasilagan sa Dios ang nagbuhat og larawan. So unang-una wala gayud kita nagasupak nini. Apan atong timan-an mga igsoon unsa kini nga klase sa larawan ang gikasilagan sa Dios. Larawan ba kini nga balaan sama sa kirubin o larawan ba kini nga dili balaan sama kang Astarte, kang Mulok o Kamos nga mga Diyos-Diyosan? So atong tubag, ang gikasilagan sa Dios nga klase sa larawan mga igsoon mao kining mga klase sa larawan nga dili mga balaan o mga Diyos-Diyosan. So example tong